It's caught in the crossfire. It's caught in the Siguro ni bahay ni Pablo. Daghan man din sila diha. Labi. Labi mahala sa mukhaan ron. Mga panaliton. Mahala bitaw na. Mga sweldo. Meron kayo. Way klaro mo na itong sildo ron. Dapat masakaan na kay aram mahala na dyan, di na matabang. Mga gani. Nya saon man tani ron nga wala man tay trabaho. Oo, lagi. Apoy klaro po nagkakantag bugas na po kakilo. Mao jud. Maayo man itong mga kwartahan kay pwede rin itong withdraw. Ay ilang mga bangko diha, withdrawon, palit sudaan. Kadungog mo tong balita. Si Butatoy ba? Atay na COVID man daw. Positive ko no. Basta ba damay tani? Mao ba? Damay taning iyong kalaki ani ma. Silingan ra ba kayo tanan ni Bututoy? Unsaon naman nato ni atong mga basin og ma-appel tayo ng quarantine ta ni. Muna bahay ni Pablo. Oh. Mga boss, good morning. Kailan ka kuan mo ni Butatoy katong na positive gapon sa COVID? Butatoy? Na, wajog kaila na kamo. Na, labaw pa ko. O kailan ang tawhana ba? Ha! Labaw ako! Diyo ko kailana! Huwag kinsa na tawhana na! Di manggod mga sir, kay na manggoy ning ingon nga gatapok kuno mo. Garuhay kuno magtagay kuno mo. Unsa po'y mahitabo na sir kung Ingani ni sir. Parang mo sa tong kaayuhan manggod. Kintahay o matakdan ka, masapasa manggod mo nang i-quarantine ta. Ayaw mo kabalaka sa bahin sa mga pagkaon kay ano, naay mo sponsor nako. Ang kuno na to na. Ang pamahaw, Jollibee. Wow! Ang paniudto, Manginasal. Wow! Ang gabi panihapon, makdo na lang siguro na wuka kuan po na kay ngano ako igor man ko gikuan anigod nga mo na pagkaon ninyo. Ay mo kabalaka sa mga snacks na kay mo kuan man pod ang Jojes man kuno unsa mga ang kanang kape na ana daanan na nila tanan. Muna sir, muna og bahig kaon ay makabalaka kay ngano. Padala mo kada adlaw. Butatoy. Butatoy ani no? Oh, taga diha. Jaway. Kaila kami pag naging gabi jud kami sa gauban na to sir. Walay pagmangay, di ba? Oh, tinuod na. Tinood na. Kajaming-jaming manggupod ni ini kay nagpalibre man siya. Kano sa ang quarantine na sir kay mo. Ang quarantine na sir kay mo kinahanglan jud may quarantine para sa mga galingon sir ba. Kuan sir, kintahay og magpasabtis mo, mas dali ra mahuman 5 ra ka adlaw. Final decision, quarantine me. Kinahanglan para sa mga galingon, quarantine. Ikaw sir Pabs gisipon ka giubo ka? Aw, gipos nga pag gamay pod. Hatsin kay ko sahay. J Bones, ikaw gisipon ka giubo unsa pay ni kibate nimo karon gamay bisag gamay lang. Sakit iginhawa. Need od quarantine, Jollibee. Ikaw Fanilet, giubo ka unsa may gipamay gisipon pagagamay diha unsa man. Natanan ako. Kinahanglan quarantine ko. Basta quarantine gyud. Nakdo na gyud. Okay mga sir, pick up na mo rong gabi pulis. Di ba tawag ambulansya? Tara, sure. Huwat me, huwat na mi dayon. Oh, what me ani? Magwat mas karsada. Tomorrow. Nga nahapon na raman. Wa pa man maabot ang ingog hatdan tag pagkaon. Gutom na kayo, patay pumahaw ni abot na ra maghapon. Labi asar mo doon lang mga makaon nga gisaad. Mga kauban, nana. Na padung, nini ka padung. Uy. Gamaya man na yang da, mura mag-isa ka tawo mukaon na na. Okay. Na si sir, so na yung da, gamay magayo. Sir, Oy. Musta man mo? Okay ra mo? okay ka diya sir, gal. Di lali mari sir, wa may pamahaw paniud to sir. Sige. Mga jo di ko pasaylon yung day. Nya. Buwa di mapobrahi sa ma-approve nga naay Jollibee, Manginasal. Murag kanira dud siguro atong mahatag ninyo. Ben may na rin na sa dinas ug duha ka itlog ani tubig kinit ana nas kilid ba. Limot mong kugog palit god. Kanira man sad. Dara.
Ako na lang ni Saan iluhog. saan mo sir, nalami magkaroon Oh, dira. dira. Sama ni sir, di mahimo ni sir. Ayan, kami maganto sa mga diri ka. Oh, sa man na nga pagtupol man, watay daganan. Waya ka mo sir, tapos mo ni sir. That's caught in the crossfire.